Sorry, okay lang ang glasses ko. Sorry, irritated kasi mata ko and I cannot see. It's wala problema, Ma'am Chanda. But can you see my eyes? Is it just as expressive? And beautiful. Ayan, welcome mo diri tanan sa Real Talk nga chika kinasing-kasing istorya walay char-char diri mao gani ang Kuan on ta pwede magsaba-saba karon kay ang atong kauban karon institusyon na ni sa showbiz. Maulaw ta pero sige lang kay nga na opening unta di ta niya makasab-an kay kanang kani siya di maihap ang iyahang nahimo nga mga projects, mga teleserye ba na or mga movie sa industriya mo o ginaingon ginako nga ni taas kong balahibo kay institusyon na gyud ni siya. Wala pa siguro na yung mga kaning ELG building naa na gyud ni siya sa pelikula. Proud bisdak di ay siya karon ako nakabalo ba. Mo nang na-amaze jud ko. Walay lain ang usa ka timeless og iconic na donya. Wala lain ko diyang ang proud bisdak gikan Cebu City, Miss Chanda Romero. Kumusta, kamuntanan? Welcome sa Kuan on One. Nasaag ko nga rin. Ma'am Chanda, wag gid mi kabalo ba nga nakachamba gid mi time sa imuha. Chamba, mabitaw ng Chamba Romero. Ma'am Chanda, na-amaze mi nga Bisaya day ka. Uy, dugay na day. Katong pagpanganak pa na ako. Sorry. Di maguna ko kay kanang ang timeless beauty with a timeless talent jud ba. Ma'am Chanda, asa ka sa kuan ba Cebu kagikan? Akong mama taga Cebu, ang akong papa nga Romero taga Dumaguete. Ay, sosyal Negros ang mga Oriental. So, pare, kuan lang, labangon man lang na ni mo kuan, barge. Na, magsumpay-sumpay naman ang duha. Wow. O si pinaka-favorite din nimo sa pagkabisaya nimo sa Cebu? Dili ko mga hambog, no? Pero, ambot lang anong proud yung ko mga Cebuana. Lahi manggod ang, murag lahi siya nga kalibutan sa dog. Taga Cebu ka, murag, hayahay kaayo niya. Hayahay kay sa una nga to niya. Kuan, kanang pili ang mga tao, murag, kaila mo tanan, murag barkada tanan, nya parehas mo most of mga parehas mo mga hilig, parehas gamay sa una manggod Cebu as I knew it katong sa una. Pero karon dako nagdiferensya kay sus karon mo adto kog Cebu, mo adto kog usa ka restaurant sa una mo adto kag usa ka restaurant. Di gyud mahimo nga wa kay makita na. Magkita ay ra gihapon mo sa iyong mga silingan. Kita kamukha mo lang karon daghan nag kuan. Dayo ba kanang wa nakakaila. Daghan kanang kanang ning puyo na didto nga di gyud taga didto mga anak. Kaayo. Pero if you don't mind Ma'am Chanda kay kami ako wala man jud koy mind. Kanang pila na edad nimo Ma'am Chanda kay ano murag bata pa magyapon kanya imong ginistor kani adto murag way back pa man ang kuan siguro dugay kupong-kupong naman. 72 na ko day. Sige, 72 o unong kabuan. Pushing. Grabe, 72. And it's 6 months ang iyang, huy, grabe man ka, Ma'am Chanda. Nakita kayo naman, imong skin is glowing. Imuhang nawong is very kuan ka mong kami, ani, kina, siguro ang mga edad, mga nilapas lang, ang katunga, mura na may gibang lustred na nimong nawong. Dili, sad grabe, sad ni mo. At least, wa malata imong utok. Diba? Pero murag nawong nalata. Wa na, ang kagwapa wala biya sa naong. Naabi ang nire. O sa dire. Grabe. Wala ko kami malibig ko. Na-confirm yun niya nga. Wala gid sa nawang ang Wala gid ang beauty gid sa una ko kanang sa una. Huy kagwapa anak niya. Pero ug mapil nimo ug makuha nimo ang panit ana ambot lang kag unsay naa sa sud. Ay. Mas gwapa basad. Abot mo dunot ng pud ni. Salamat kay Ma'am Chanda. Iya jud ko. Pero Ma'am Chanda, pila mo ka mag-igsuon Ma'am Chanda? 7 may kabok ako'y kinamagwangan. Hoy, dili kayo kuan si mapaspas sa production sa pamilya. Kuan ka na. Sus, hard worker kayo. Hard working parents. So ikaw ang kamagwangan mo unang karon ako ang abrihan ning atong topic karon sa yellow paper ni. Anong siya kay
No kapiing please manunta. Ay, naamang ka. Sige lang, ma'am. Kay Siya lagi na lagi ko digo, ako lagi wa. Sige lang, ma'am. Kay ako ni i-share sa imo. Kay kani, it's all about your life man siya, ma'am Chance. Sa ato pa dili na bag-o. Ay, wait, dugay-dugay na ni. Dili, kani ang topic maguna to karon is, ang kalisod o kalipay sa usa ka kinamagwangan. Ingnon ba sila pagka ng kamagwangan nga babaye, very responsible ba gyud daw na siya. Mauuntay ideal, very responsible, pero ako in a way, wa kay ko ka-realize anaan tud nabuwag ko sa akong pamilya kay kuan ka ng rebelde man ko sa una. Dali ra man ko nakasabot. So, Sobraan ka advance po ng pagkarakurebilde. yeah, kay katong pagkakuan na, mga 12 years old ko, nakasabot na dayon ko sa, balik ta. Grade Sing six, ani ko grade six. ka-advance. Adtong mga 59 years old na ko, there was one night nga, kuan, nag-ilis ko kay na ako'y date ba? Ilis ko, ako magatan-aw na ko. Kay numdum lang dayon ko, ampot ka na hinumduman sa nako. Ko, meme, 3 years old pa ko, kuan ka ng, 4 years old pa ko, kindergarten ko. Yung ko, naalagi to isa ka Christmas Eve nga nakadungog lagi ko nga nagkuan mo, kanang nag-away mo ni daddy, nga, wa ko kadungog ug unsay Inyong giawayan. istoryahan. Pero, ang feeling yun nako, partig yung laing babae. So, Sa imong edad nga 3 years old. yeah, four Four. na. So, ingon akong mama, tinuod ka para titog babae. Christmas Eve to. Flash forward 12 years, 6 years old ko, tuan na sad nga kamagwangan man ko, di, babae pa. Oh. So, asa, mawa gani si Daddy. akong daddy. Dadon na ko sa akong mami, mangita mi sa... Sa daddy? Sa daddy, ana. So, 6 years old nakakita. Nasad ko nga na siya. As in, visible. Kakita ko, ug nakaila ko sa babae. O kabalo ka sa sitwasyon. Kay baw ko niya, kaila ko sa babae. Hantod karon ma-flashback pa na ako nga, ang ila pang gigamit nga auto pa sa ginikanan sa akong mama. Dahil nanaog akong nagtaksi mi, naog akong mami. So, ako, nabilin ko sa taxi, gaana ra ko. Muragi ko gatan-aw og pelikula lang. Ana, kay, ang windshield sa taxi, nga na. So, murasag frame, murasag tilon ba? Correct. Sa kuan, sa sine. So bata pa lang jud ka, Ma'am Chance, kanang na-expose na gyud og kanang mulat na jud ka sa nahipangitabo sa pamilya. Yes. So fast forward, Fast forward 12 years old na ko, tuan na sad Christmas Eve. Nag-away na sad akong mama og papa nga parte gyud babae. Kinumdum ko nga naagin mi sa sofa, galingkod lang mis gawa sa sala, nganhi ang ako manghod lalaki, nganhi ang ako sa kamanghod lalaki. Wa gyud intawon sila kasabot og unsay nahitabo. Ako kay bawo nako kay kakita na manghugog ko. Sila taon nitan-aw taon nako nga unsay na walay tingog pero ang mata nila kuan gid murag nagapangutana. unsa may nahitabo. Wa gyud ko'y masulti nila. Wa gyud ko'y natubag kay lisod i-eksplikar. Kani sa nga time nag-still lang gyapon ka nga imo gyapon gipanindigan ang pagkaati sa imong mga magiigsuon nga kuan ka kanang di nimo pwede ingon ang ikadaot sa imong pamilya pero karon kita gyapon nimo pero still magwalang gyapon ka. Maunay daan nato nga kuan. Maunay daan nga ugali nga pamatasan nato og mga prinsipyo nato sa una nga og kinamangguangan gani nindot man sa dinoon nga og kinamangguangan ka after sa imong parents ikaw mo isunod. Yes. Ikay sunod nga mo pasan og naay pasanon og naay na sila ika-share nimo ikay una kabinlan or tagaan sa knowledge or Responsibility wisdom. po. Sa una dili pa kaayo ko conscious ana kibaw lang ko nga ako'y kinamangguangan. Kibaw sad ko nga ako'y favorite sa akong daddy. Kibaw sad ko nga Daddy's girl ka. daddy's girl mo nang doble ang sakit adto pagbiya.
niya kay. So antod ni abot na lang gid ang time nga kuan ko niya mahadlok ko, ma-stress ko nga maghuot akong dugan para di lang para nako para sa akong mga manghod. Na dili ka express sad. Sa ilang Sad ako feeling. di sad ko ka express kay at 12 dili pa ba na isgutan ka ng mga personal nga imong panghilabot sa kinabuhi namong kuan. Sige nagigug in town may intag magbuwag na lang may kay ngano man di ay dili tibuok ang pamilya tibuok tinuod ang pamilya pero Trauma. para pakitang tao ra. Bisag love kay nimo imong papa. Bisag Gusto gyapon nimo nga magbulag Nya, sila. kuan na akong resentment adto kay kuan nagkaanam na kay nganong lain gipili. Kadaghan na mo. Naa siya asawa, naa siya pito ka anak kanong lain man gipili. Wa sa ato pa wagid ni wa gyud wa mi sa timbangan. Way kuan perti ka kabug at gyud atong bayhanag sa timbang kay. So, mo to pag uli na mo Cebu, balik na ko sa akong life nga estudyante nga nakas mga madre. Nya ang imong mga classmate dayon mga puro gyud mga maayong pamilya, mga anak. Makadungog na lang ka nga uy ayaw mo pag kuyog-kuyog anang tsanda kay kuan kanang product ba na siya Broken family. broken family. So sigurado bad influence na ana. So nagkaingana ang kuan tabi sa among Palibot. sa palibot na mo sa Cebu ana. Nagkadako akong resentment. Nagkagahi. Nigitubuan kong sungay. Mauto na rebelde ka. So, kato nga experience imong kinabuhi nga naghimo kang rebelde, mautong reason nga nagpamanila ka. Mao to kay murag matuok naman ko sa Cebu murag huot na kayo ang kuan kalibutan ba pag abot na ko og 18 na ay kuan na gyud ka ng College na. Day kutob ra ko second year high school Kay nakuan. usa na sa akong pagrebelde wa na gyud ko unsaon nimo pag maggraduar nga tanan mulayat ko og koral kay mo tanaw kog sini. Mulayat ko sa koral niya. Inigkuha sa sakyanan ako. Wali ka po ko ngadto sa gate. So abi nila ko ay gikan sa eskwela. Basta kay musibat ko sa eskwelahan. Bala nag-asa ko mo adto niya. Sinira may mong maadtuan. Nya, pagkadugay stages na pagkadugay mo tan-aw sini kay na ay Mga crush-crush. kilig-kilig sa nga. Kilig-kilig. Kuan magkita. Kung unsaon ni mo kuan sa unawa man tay cellphone magkakita rasan ba? Marami daw, no? Magkasabot rasan. Kita ta sa waiting shed. Ay, mugi na waiting shed. Ang sa amo waiting shed unya dunay kuan dunay murag kanang mango tree. Mo nang gusto gid nimo kanang naay mga galaw na mga anak siguro Miss Chandak, Ma'am Chance. Restless soul. Oh. Kay siguro dili nimo gusto mabaling imong mga hunahuna sa problema sa balay didto sa kanang peace. Gusto nimo na kanang ginalihok, naga-acting, nagaya ko sa imong anak. Kay kanang kung disturb lagi ka sa problema sa inyong pamilya. Confused. Confused ka ko sa sitwasyon nga murag natuok na ko nga kuan natud one day ko di nagyud mahimo di nagyud ko kakuan kaantos nga ni sa Cebu murag every morning na lang maghuwat ko sa chance nga Makagawas ka sa Cebu. Paunsa ka nakaabot og Manila? Ay, sus, kay naaalagi. Usas mga actors nga akong admire gid sa una sa grade school pa ko. Nga mutan-aw kog sini niya. Ni adto og Cebu. Nya, kami, Kisi pa ka na ani. agoy, ginadili ang pagkuan buhi pa in taon. Buhi pa di ko kakuan nga pero buhi pa na pero kuan sikat gyud kay siya sa una. Ang mga anak ron mga sikat sad kayo. So intriga. Research. Ano man? Dili siya. Di mahimo dai kay makihata. Di bitaw. Ayaw lang kay naghilom-hilom na ba na siya. Tanawa mo ran fantasy akong kuan kay sa una. Kuan man ko. Kambalon ako.
Ning adto siya sa para sa imo ha. Eng ani, sa una, ang mga kolehiyala, na, naaga ni murag department stores, wa pa may mga kuan sa una, mga RTW, wala. Og mo launch sila og bag-o nga clothing line, ana. Ang kwao nila nga models, puro kolehiyala. Nga Ang model wa pa. sa una, social dili, nga, dili lang basta, kani gwapa, dili, kinahanglan gikan gyud sa kolehiyo. Kay mo na gitawag nga kolehiyal na. Kolehiyala. So, kami, model, ana. So, one of those shows sa ka Coliseum, dako kayo, murag doon na may fashion show front act ni sa ilang show. So, dito mi nag-meet. Kay siya, kuan pa po, di po kayo siya sobrang pakasikat sa una. Sikat na kaayo. Agi, patawag siya. Headliner, ana, nga show. Kay singer. Oo. Singer-actor. So, Nag-search sa mga buwang. Dahil ga-googles na yun, Ga-googles. And so, kuan, nag-meet me ato niya. Iya dahil giingnan tong kuan, promoter sa show. Nga, kuan, ganahan siya, makamit na ko niya. So, meet me. Ganahan siya makamit sa imo. 18 pa ko adto. Pres lumpia pa yun 18 pa ko niya. Ang akong buhok, nga ani sad murag twigi nga kuan. So, ang iyang tanaw ko nun ako, mura ko kog research. Ang ako ko nung naong murag Hollywood actress nga si Hinganlag Susan Pleshet. So, kuan, wala. Huwag na, balik na siya Manila. Naay usa ka kuan, pelikula sa una Hinganlag love story. Ali Magro, Ryan O'Neal. Oh my God, nakabalo na may kung pinsan ni siya. Mao di ay sikap. Grabihan na inyong Googles. Uy, marites sa inyong Googles. Advance pa na po ang mga marites karon. Grabe! Murag ila man ang gikay-kay-law na naman kay na. Nakita yun. So, mauni siya. Grabe, kataas ilang palaw. Uy, makita tong kanang Ay. yung yang. Makita tong gwapo kay siya. Kayo. So- So, kuan na ay premiere night sa kuan pelikula nga love story Ryan O'Neal to Ali Magro ana niya katong kuan theme song nga Where do I begin? Diba? Tell the story. About. So niadto siya sa Cebu niya. Giimbitar ko niya ako yang i-date sa premiere. Kagilok. Uy, grabe naman po na nakagwapo. Uy, Kasos. Kinsay di mo buwang. uy, nabuang may karon. Where do I Ay, begin? makalarag lagi. Makalarag. Kurog-kurog, mapuka na. Nya, buutan pag gentleman. Oo. Ipakita tong naon ni Ma'am Chanda tong kwan siya tong ano. Nya, Kadi po, kuan. mulaban po dito ato ang team na to, mulaban po ni sa kagwapa. So, gidate ka niya. i-date ko niya. After, kuan, progress ang among, kuan, relationship. So, balik na siya Manila na niya ako. Marag, nangita lang ko reason nga, kuan, kanang, muhawag Cebu. Yan ko, para na ako, any reason nga mo gawas ko og Cebu, kuan, so yung ko, muadto kog Manila. Muadto kog, Wala para bay cellphone sa una nga pag muhawa bay imong love team muhawa di na pug kakakita na pud og kastorya. So, kuy nakatigom gi kog 50 pesos dai nya. Dako nang pud to sa Dako una na di to ba? 1972 dako na to 50 pesos. Mga pili kan tinad karon ng 50 pesos sa una. 50 pesos. 5,000. Sus, mga ingana. Ah. So, na ako'y amiga nga mo anhig Manila asad ko uban ko ni mo beso. Ambot lang unsig unsa na mo giunsa na kog palit og ticket sa barko. Basta kay nakaari kog Manila. Basta where there's a will, there's a The way, way. yun. Basta. Kay kani murag naibog na pud ko gamay ani kay kuan ani. Adili, gamay dako. Kay kanang murag dili sa tungod sa pagka-artista imong aduon nito kundi kani kanang gusto lang ko Duha. mawat. Kuan, gusto lang gid ko kani kay basig dili siya gyud personally pero tan-aw yung ko sus nakakuan lang ko nga hala mo man ni siya akong gitan-aw sa una katong grade 2 pa ko sa pelikula nya ana lagi siya karon murag ingana ba murag lang akong kinabuhi murag lagi Cinderella. Di ba nga na ko mga babae? Grabe. And who would think,
kuan small town girl. Tapos gidate ka niya sa iyang premiere So na. superstar na imong kuan. Yes. So akong giingnan to akong friend. Day, mubang ko ni Mas Manila. Day, pag abot na mo nganhi, of course daghan ko kuan, daghan ko og mga parenting anis Manila. Daghan mo pa rin idari. Daghan ko daghag parenting nga maisad pagkabutang nas kuan gapuyo. Kaya mga arang-arang ba? Puyo. Arang-arang. Kay mga Romero, mga arang-arang na mga Romero. So naas Forbes gapuyo, Bel Air gapuyo na sa kuan, pero dili ko kapakita kay ni layas man ko. Kay sila unyay makaingon nga si Chanda kuan nakita na ako dili ko kaadto. So ang akong paglakaw murag bahala na mo talikod na lang gid ko. Pero wa ko kibaw unsay akong padulngan. Wa ko kay nearsighted kaayo ko nga basta mula mo gawas lang ko sa portahan pero wa ko kibaw. Bahala na. Ay, presidente man ko sa BNG. Bahala na gang. Bahala na. So sige uban ko hantod. Ato hala ko 50 pesos naman lang nilikap unsa man ko sa amo manggod sa kuan mga like sa Cebu. Kana ang kultura bitaw sa panghuna-una nila sa babae. Ang babae ang phases ra sa life ana mo eskwela, mo graduar, inig ka graduar magminyo, inig ka minyo mga anak og mauna na imong life, asawa na ka og inahan. Kutob ra diha ang role sa babae. Sa unang panahon, ing ana agiday ang kuan. Even in sa 70s. 70s, 80s. So, grabe, no? So, mauna to. So yung ko ako dili ko. Magminyo ko unyang akong nakitaan all my life porteng gubuta sa married life nga akong unang na-experience first hand. Okay ka na. Mauna lang ni marriage. Mo ni sunod na kong face. Dili na lang kumusunod anang inyong gi-assign sa role sa babae nga mo graduar unya mo kuan. Sa una og mga 20 ka, 21 ka, wa pa ka maminyo, old maid na ka. Hoy! No, sana na niya kung amiga nga 30 ko, naman ni ko man na minyo. 30 plus. Karon mauna na uso. Padugayay. Og minyo. Padugayay og Minyo. minyo. So, handun nga naman, aguk ko na lang na imuhang kuan din ha. Oo. So, din na, nanakasama nila. Sa din na kas Manila. So yung ko, okay, time sa. Kinumdum na ko nga katong nag-introduce, katong promoter sa show, sa Cebu, na adi ko number. So ako siyang gitawagan, ako siyang Sa cellphone, telepon. sa telephone. May cellphone sa una. May cellphone, 1972 pagod ni. So na ako'y number niya. Ako siyang gitawagan. Niya ako siyang giingnan sa sitwasyon, ana. And then siya, dali ka nang dadunti ka, i-introduce ti ka ni Attorney Laksa. Si Attorney Laksa, wa mo register, kay wa pa man ka mataho adto. Si Attorney Laksa, maoy, tag-iyas Tagalog ilang-ilang productions, nga maoy Mother Studio ni Vilma Santos. Fast forward, dali ra kaayo. Gikas dayon ko nila as the love triangle of Jay Ilagan and Vilma Santos. In the film, ang konduktora, black and white pa yan noon. Without experience sa pag-acting? Without interesting din sa walay pag-acting. audition. Anong sa'yo nakita sa imo ato ka time? Ang pangutaan na to. Ang director pa tayo naman sa dita kapangutan na kung sayang nakita. Pero na kung to. sa imong gihimo nimo ang best nimo. Naniid lang ka kung sa imong paghimon. Wala. Sad kay ko kay dili lagi ko serious kay this is not dili man ni appeal. Di man ni nako Dream. Di man ni dream. Nako Oh. ambisyon. Oo. Kuan basta ay salamat na ako'y trabaho. Ingaan arahay na ako'y trabaho. Maura na bahala na kung sa laging trabaho. Wala ka naglisod sa first acting nimo kay with Vilma Santos ni siya or gipakit ingato jud ka confidence ingato ka Ingat advance. ko lang yun kay maybe maayo sad nang you don't take yourself dili kay ka you don't take yourself too seriously. Bitaw ka nang basta kuan lang. Kung say naa. O kung say kani instruction ihatag nimo. Sige, sunda lang dili ka ga overthink ba kay the more nga wa kay experience basta ako risk lang yun basta
Pero sticker lang juga. Paala, Kay ikaw, larga. nakalimot ko, ikaw ba rin president sa BNG? Maon. Bahala na gang. Bahala na So, gang. pwede ba magpa-member din? Okay, ko kay imo ang mga... Sabi dia, ikaw sa member man sad ka. Pero ikaw may vice president. Pero gusto na ko mabalaan, Ma'am Chance, Ma'am Chance, kung unsa ang kalian sa showbiz sa una, sa makita ni mo nga kalian showbiz karon. Hibaw ka, bag-o lang gid mi. Akong, usas akong mga best friend si Ricky Lee, ang atong national artist. Bago lang gid mi kani tan-aw mig sini adtong ni tan-aw mig usab sa iyang muro ami sa nga kang Marilu Diaz sa bayan. Nya nagistorya mi parte og kanang filmmaking sa una og filmmaking karon. En ko ang mga kaning mga artista karon kaning mga filmmakers karon grabe ka swerte kay grabe na kas in a way spoiled kay naa na tanan in a silver platter naa nagihalad na lang ikaw na lang mo pili og unsa nga tool imong gamiton. For example, sa una ang among kuan camera nga nagyug kadak ang mga reflex pa to nya pelikula no. Bukat kay anak pa na. Oh, sus. Oh, mga Mitchell, mga Ariflex, ana. Pelikula to. Mahal kayo ang sa karol sa pelikula. Ang karon mag-direct ang usa ka director, inig-rehearse pa lang, na siya dako kay monitor nga makita niya og unsay look, unsay motion, unsay kuan. So naa siya clear nga makita nimo tanan nga oy naay kuan, naay tawo ngadto nga nagputi kita o. Nagkatawa. Sa una, ang viewfinder raman imong tungod sa kamahal sa pelikula dili ka karon digital naman lang pilaray pag take Edit 2, out. take 3, take 4, kuan na lang. Grabe ang kuan sa una. Ang kuan sa una. So dapat karon kita karon nga mga usa pa, may ay kanang mga tent karon mga tent air condition pwede ka magdaog kuan sa una sa location pangita kag og naa kay sakyan mangita kag imong kaugalingong kuan punuan kay adto ka mag-standby kay walay tent usara na sa these are just a few nga kuan mga advantages mga difference sa kuan sa una. So maging appreciative gyud ta ng mga artista karon kay kanang nakuha nato ni siya nga kanang kahayahay tungod sa nakuha pod nga lesson learned sa unang mga artista og mga tungod nila. Kay kung wala po ta nakatuon sa ila, di nato ni ma-experience nga kahayahay. So dapat dili ta mag-attitude nga mga artista karon. Mao na karon sa una saludo ko sa mga artista, mga filmmakers, writers nga kuan kay wa gyud mi mga tools nga kuan. So kami tungod sa lack of resources, we had to be resourceful ourselves. Stronger, unya, mas resourceful, unya, mas survivor ang mga kuan, mga artista ug filmmaker sa una. Kay tungod sa kakuan kawalan nga kuan Ng mga kuwang og mga kanang mga equipment. Pero ang nakakatawanan sa una katong lisod pa siya nganong katong lisod pa mao man toy golden years gyud sa pelikula. As in? Yes. The golden years sa Philippine cinema were sa 70s, 80s, and half of the 90s, I would say. Karon nga kuan na noon, na anatanang equipment that you want, na anatanang resources that you want, mauna noon, dinhin na noon nawa kaayo ang fire sa mga filmmakers, Ang quality. nawa kaayo ang fire sa audience to watch. Also, another thing is na sa kuan mga streaming, that's another aspect altogether. Pero the passion, ang kanang drive gyud sa mga filmmakers Sa unang maunang dako jud kitag respeto sa mga filmmakers sa unang panahon no kay grabe gud ilang drive sa ilang filmmakers, tanan writers, mga artista, mga stuntmen. tanan nga mga talents mga anak gihatag gud nila ang tanan nila sa unang panahon. Grabe gud kaayo. Grabe niya. Admire yun ko kani hasta mga pinakagamay nga tao sa pelikula. Kay numdum ko naghimo mi kuan dihay American production nga gicast ko in an American film. So
O nag-international man sad ko kanang naman say mga anhi sa una. In fact, usapan na nga nawala na karon. Americans, foreigners don't come here anymore to make movies here. Sa una naa pa. So kay numdum ko dihay action scene nga kuan kanang dunay hanging bridge, footbridge lang ba nga ang kuan kanang ang mga bida inigkaputol sa bridge murag mahog sa dry nga sapa pero nya taas. So, wala ni dysfunction ang ilang murag kanang blow up nga mattress nga gigantic nga mattress to catch your fall para dili ka in town. Dili town mabuak imong siminto, Mamatay. di ba? So, unsaon na lang. So, ingnon tikas ka resourceful sa mga Pilipino crew nato. Nagkuha sila mga boxes kanang mga milk boxes. Ilang gipang assemble, ing ana gipatong-patong mo to ilang gihimo og kuan. Huluganan. Oh, Grabe. sus ingnon lagi ang Amerikano mga producer nga Amerikano baw gyud. Grabe. Kaya og dili pack up to believe kus mga Pinoy yun. Grabe. Kay hatag man gyud mi tanan. Give yun. Give your all. 100% gyud to. So dito nimo na open imong heart og na in love ka sa showbiz. Sa show business. After that, naan ako'y kuan, join ako og Metro Manila Film Fest nga. First yung Metro Manila Film Fest, na-nominate dayon ko Best Actress. Tulo rami, Pinky De Leon og si Charito Solis. Ay, grabe ang pud imong mga kalaban. Ay, Muna, ako, hala, na-nominate lagi ko. Kaya, ako, uy, lipay na kay ko na-nominate ko. Grabe ako mga kontra niya. Wa maabot og 5 ang nominees, tulo puno ra. lang kabuok na guri ka. Makataas balahibo ba Na, no? tanawa, Nanindog. Mag-reminis ba? Lami kay reminis na may anak, no? Tapos, Ma'am Chance, during this time, asa si mama o si papa nimo, si mami o si daddy nimo, sobra sila ka-happy? Permero dili kay sila malipay kay conservative baya kaayo ang akong parents sa conservative akong lolo lola. Father side, mother side, way nalipay nga nag-artista ko. Labi na nga ang akong kuanan ang trend nga na kuan na sud na ko sa bold sexy bandwagon. So mas na kuan sila adto. Mas nakuan sila Oo nga. nga. Dili na pwede. Hala, kung ano niya, naapay among family nga nakaingon. Anong gigamit man na niyang ngan? Why does she have to use The Romero. Romero family name? Niya ing anak nga pelikula kung di mo. Until such time nga respected ng mga direktor nga nagkuha na ako, naan ako yung mga Award. naanak ko yung mga nominations, naanak ko Dito na sila. dito na sila murag tungod kay na niabot ni evolve na og ing ana akong career wa lang ko mag-swimming adto sa akong pagka-bold pero ni transition ako as an actor. So murag nalipay na lang sad sila nga kuan success na proud na lang sad sila. Grabe no. Labi kay ba na impart ni Ma'am Chan sa iyahang kinabuhi ba? Ato pa nang balikon kay daghan pagkatay matunan anak. Pero naay ni papap nga kuan ba nga ato himuon karon ang dakong problema. Ano kanis ato sa ning saysayon ning dakong problema. Problema Ma'am na sa Chance, problema. Murag na trauma naman ka sa problema. Mao lagi di na ko ganahan ana. Ay, Kuan ni kanang problema ni siya nga dali ra kay sa sulbaron. Kay mao man ni siya gitawag nga acting 101. nanay sweldo inyo kung pa-acting ngono nya naay sweldo. Ma'am Chance, ampo na lang amo ang makuan siya. Maay mo pud may mga ampo diri Ma'am Chance. Dili. So, acting ang challenge. Inanay igawas nga kanang word or phrase unya tagaan kag situation. Round 1, ang imo ingon is drama pag sure diha uy. Ayun na. Nabu, nagsugod naman dahita. Mag-sure diha. Uy, grabe, nagsugod naman. Ako na po. Mapilitan ni Ma'am Chanda pero pag-sure diha, uy. Nakatawa lagi mga buanga ko. Nag-ilang ba ako, ha? Ma'am
Chance, di katawa lagi ka, Ma'am Chance. Ganahan lagi ko adto kay ganahan ko adto mura kag-iihaw padung naglitson na pista na. Di ba yung bata pag kasabaan niya, di pwede mo sabak? O kana. Na magpa-arte na. Bisag ko iluha. Patik-atik na yun. Wala gigs, no. Kani next, pag sure diha oy nga comedy. Pag sure diha oy. Ala. Kana murag mo katawa Oy. naman. Wala pa ko kabulo ma'am sa comedy ma'am. Chance kabulo be kani murag gibutang na lang ko nila diri para kaysa kung naong siguro mga. Oy, pag-sure diha. Mas comedy pa si Ma'am Chance. Wa ko kabulo pa nagsugod na siya. Bata. Awa man tay action bahala na. bahala na, oo. Larga diretso. Akan di ko mapapildi ani si mo kay siyempre magpakita ko gamay ang anino sa akong cleavage ani. Ah. Sexy film. Pag sure diha oy. Di ko magpapildi si Ma'am Chance kay abi ni mo dili o sexy. Miss Chada. Pag-sure diha. Ay! Dawa ko na lang ginako ni Bang. Apil din na dyan ko ba? Grabe, no? So, next na po na itong istorya. Round 2. Hurot na ang kanon in different types. Pero dili ni sa drama. Lahi ni siya ang situation. Hurot na ang kanon, inahan nga walay ipakaon sa anak. Hurot ng kanon. Ako yung anak. Nakadrama ko yung kaya pagkadrama niya, maabin ako siya akong mama. Grabe ba si Ma'am Chance? Uy, ako, nawalay, anak nga walay pagkaon sa anak. Ay, walay, inahan nga walay pagkaon sa anak. Hurot ng kanon! Nga na mo ko sahay mo sa mga anak ko. Ay, nisig pangita dira kay hurot ng kanon. Pero at least naisudan. Naisudan. So, pag kuha na nandira, pag-usap na nagsudan. Kani, inahan nga wala pa'y kaon. Wa patay kaon. Pero ang sa hurot ng kanon. Hurot na laging kanon. Naluwi mo butang gusto man tumahutad na lang ta. Ipakaon gyud ang tsanda. Ako. Hurot ng kanon. Nagunag linya ang dagok sa tiyan. Hindi yun matago ang tiyan, hindi matago ang gutom gud siya no. Ang kanon. Ang tiyan ko ni Nagrambol. Nagrambol. Kani. Gikukot o gutom nga zombie. Nabuon naman niya pag... Hurot ng kanon! Sa kuha, walay palakpak ha, mga buang mo ha. Sa kuha, puro katawa, mga... Ako, gutom ang zombie. Urutang kanon! Kani, last na lang ni Ma'am Chance. Last na lang ni. Round 3. Sultiyon ang linya nga, sulayag pakita sa imong halagway, makatilaw jug ka. Dunya nga naglagot na pero nag-smile gihapon. Suwayg pakita sa imong dagway na ako, ha? Makatilaw gyud kang hinampakak. Muna sa theater, no? Kanang nag-acting ba? Ako, nagkakatawag yapon. Sulayag pakita sa imong nawang. Makatilaw jud kag sundang buangat ka. Ano iya? Under. Ako soap man ka ito akong gihimo. Ako, Andra, salamat sa pag-explain, Ma'am Chance. Uy, magpakuha na kay Ma'am Chance. Uy, magpa-theater, magpausa na ka ng working. Acting workshop. Mahal kayo niya, ha? Doon niya nga naghihingalo, pero maldita gihapon. Suwayg pakita imong dagway na ako. Okay. Katilaw ka na akong hinampakak. Ma'am Chance, salamat, Ma'am Chance. Naghilak ka mo ang ma'am mo. Among boss na mo, naghilak ka sa pagkagaling. Ma'am Chance, ang sarap talaga kasama yung mga. Pwede wag na lang ako, baby. Na ako kaya na ito. Sulayag pa kita sa imong nawang.
makatilaw siya ang buwanga ka. Grabe. Grabe. Nawa mang kalimutan. Rawa kalimutan. Just naging Coco Martin. Sorry, pagkita. Isang bala ka lang. Para pa gano'n na. Okay, last na lang gini. Pinakalas na lang gini, Ma'am Chance. So, sobrang kasalamat. Doon niya nga nagpalayas iyang mansyon. Sulayig pakita sa imong naong nako. Di baka makatilaw na ko inampaka ka. Fierce talaga. Bisag asa nga acting magikuha. Karon sa ilalim na magikuha. Uy. Ako. Hoy! Suliin pagkita! Ngay makatilaw nung kabuhanga ka! Layas! Yung mga p***an mo. Napilitan na lang sila ganang pugos na lang mo mapalakpakan na si Ma'am Chanda! Romero! Ako po'y mag-ingon po niya, tinuod jud kayo ang pagka-acting ni Ma'am Chance. Ang imong mga nuances iyang nung mga anak, gino. Kinahanglan mulihok yun tanan. Mao nang allergic ang mga direktor when pag kami mga artista nga kuan na may mag-istorya na huy, kuan lagi ako'y magpabutox na ko. Bad news na nila kay dili man muli. Huy, magpabutox ning panuway nga. Dili na niya mulihok ang kuan. Kinahanglan mulihok tanan. Murag yung tinuod, gikulatan na gud niya, gipalayas na niya. Palakpakan na to once again si Ma'am Chance. Pero congratulations. Pwede na to i-congratulate si Ma'am Chance katong 50th anniversary sa MMF. MMFF is, di ba nakwento mo ganina nga, Ang first MMFF in 1974 na mo to na nominate ko. First, oo. Sa 50th 50th, adtong last year lang. 2024 Oo. na-nominate sad ko. So, 50 years. Oh, realize ko sa awards natin, wala, 50 years naman Gani. Oo, no? Guwap. I mean, ang circle of life, bitaw, magkuan lang siya, tuyok-tuyok lang yung kalibutan. Usahin mo, rewind. Oh. So, lami yung tatuba kapag ikaw gito na kuan kay makaingon jud ka after 50. Moingon unta ko. Kaya, hala, susog makadaog ko. Kuan mo ingog ko. Finally, after 50 years, niya kay napili man, next 50 years na lang. Oh, yeah. Nya, kalag na lang mo acting. Uy, pero kung ano, amazing to siya nga experience. Yes, meaningful kay na. Meaningful kay siya. Kamusta katrabaho karon ang mga artista karon? Of course, lahi na ang ilang style. Di ni mo sila ma-blame because daghan silang obligasyon nga kuan ka ng in-between takes. Sa una, in-between takes, magka-istoryaman mo niya. And kuan makatabang sad gyud kay maistoryahan acting. ninyo kuan ma-analyze ninyo sa inyong gihimo how to improve it ana karon dili kaayo kay tungod sa kabisi sad nila in between takes na asad na sila yung mga social media nga obligasyon nga ila sang kinahanglan i-post diri TikTok ni mga ingana nga makatabang sa silang karir. How about si kuan Ma'am Chan, si Coco Martin? Kamusta siya katrabaho? Wow, si Coco Martin, I think, kuan na siya. Tanaw na ko ng Coco Martin. Sa iyang bata pa magkainas Coco, good compared na ko. Pero mura lagi siya old soul ba? Mura karaang tao, bitaw nga. Very family-oriented. Pinangga kay na iyang mama, pinangga kay niya iyang lola. Igsuon. Muna niya, very kuan ka ng grabe ka matinabangon, labi na sa mga kanang naana bitaw edad nga mga Naku, kaya siya respeto sa mga veterano. Mga diha ko na believe niya kay kuan gyud iya yung hatagan og kuan credit Bili. credit is due bili ang mga pila ka dekada na nga gitrabaho ani nila nga the hardships kuan yes. ang kuan dako kaayo nga parte sa ilang kinabuhi ilang kidedicate ani nga industriya kuan diha siya respeto gyud kaayo iya gyud itabangan especially those kanang dili kanang wa na kaayo income kanang medyo galisod kanang mga nasakit nga mga artist. nalisod sa bayad sa dili lang na niya hilom. Di man na nimo kuan makitaan nga Di niya i-post kuan, ba? dili i-post nga dili i-broadcast kana siya secretive kay na nga tao kuan kay open ginabless siya sa iyang love pero og kuan sa iyang mga good deeds. Di Dili siya na gusto siya yun. gusto nga kuan so naa na siya mga gipantabangan nga
kuan inig siya mo bayad sa ospital unya mo nang si Coco nahimong Coco I think because sa akong nadunggan ana niya nagsugod man gyud na siya from scratch. Nagsugod sa una nga naglisod gyud na siya nga way ganahan mo kuha niya kay kuan naglisod gyud na siya saka. Gikuan gud niya kanang gipaningkamutan gud niya hard work Sobra gud siya. na hard work. Hard work sa pelikula, hard work sa nagwaiter na, nagkuan na, tanan na lang, naagian niya. Pero Munang wa gyud siya mo para hantod. Kuan niya. Kuan, respetado gyud niya. Respetado gyud Labi kay- na kaming mga doon na edad. Nya, respetado niya most of all ang iyang trabaho. Respetado niya ang industriya. So, kuan, nya, disiplinado nga tao. Walay, kuan, pareha mo Pantay mo tanan. pantay mo tanan Sa mga bisag ako. utility, mga artista Yes. tanan. Nya kana siya og kuan mauwaw ka na lang dili gyud ka og ang call 6 o'clock mag-una pa na nimo. Ay, Tawag, grabe gud no. Sa Sigabo, Ma'am Chance. excited ko. Of course, ang akong stint sa Batang Quiapo was unforgettable yun. So karon ang excited kay ko sa Sigabo, dili pa kay ko ka kuan about my role basta dahi akong role na lang ang tanawa akong karakas og design ba na nga buutan. Di ba? Maingon lagi na sila si Chandra Romero kanang mura suplada kay mao mga ni designs Ginoo na ako. Ang akong resting face bitaw no busangot. Kuan kayo kanang murag suplada gid bitaw mo pero mo na gi-design sa Ginoo, Pero di ba? gwapa. Bisag kay ana nga kuan pero gwapa kay dira man gyud nagikan ang trabaho ba. So sa Sigabo may clue lang maldita na sad ko. Oh my God. Mo na atong abangan nato. Maunay mas challenging manggod. Actually mas ganahan ko og kontra akong role kay mas daghan kag mahimo. Bahala nagmo-tumbling ka. Lisensyado kay kontrabida man. Kontrabida man pwede po ka magbinutan pero atik nga binutan. Kusog ka. Amang ka, bi. Pabiraha ko si imong buhok. Pero at this point sa imong career, Ma'am Chance, sa ingani nga sitwasyon, si Papa nimo, I'm sure, ni kuha na si Papa nimo. Ma'am Chance, nibiya na siya sa... Nibiya na siya adtong 74 siya. So, dugay-dugay na sad. So, nagkaroon mo ka ng closure ba or peace mo? Bisag favorite ka niya nga anak? Wala na gyud kay bisag magsige pa ang akong mama admirable. All through the years nga nagbuwag sila, ang akong mami di gyud musulti, di gyud niya dauton akong papa. Bisag unsa na lay among nakit-an, bisag makit-an na namo, murag og pwedeng iyang tabunan pero dili niya pwedeng tabunan kay atistigo na gud mismo nga itabo. Nya, siya pag mapainomdom, sa birthday bisitahan na to siya sa farm. Bisag bulag na? Yeah. Sa una kato, bisag buwag na sila akong papa magsigig ingon na aga na yung mga ulitahon ako nga sos na ay congressman, ay kuan. Kanang gusto gid siya magminyo ko, hoy. Ngano magminyo man ko para mapareha akong mami. Magsigig pangita siyang sa iyang bana. Ing anaon man ako. Maubod ang late ka namin nyo. Ay, late ka namin nyo. Kay tungod sa trauma ni mo grabe sa'yo. gyud. There was a time nga di na lagi gid ko ganahan magminyo, pero ni abot lang murag ni all of a sudden it just struck me nga mag-birthday akong mami, manguli tanang akong mga igsuon. Gikas Amerika, gikas kuan nya for the first time kuan ma-meet nila ning tawhana nya dugay naman sad niya. He's such ug na ay wala may perfect nga tao pero kani siya lulul sa perfect kay supportive kay siya nako, pinangga kay ko niya. Mura siya nakog barkada kanang bisag asa na nimo og dadon na nako ngani nakigistorya na ngadto ko ing ana siya ka kuan nga tao. So I-heal niya imong inner child. without forcing Yes. without forcing the issue kay kibaw man gyud siya nga dili
di kibaw mo siya sa ako istorya ko. Dili ko ganan magminyo. Suddenly, it just became, huy, nagtapok na may Cebu, nag-anam, mga pangabot akong mga igsuon, ilang mga anak, sa Amerika. Ko, hala, at nga nung one of those nights, minyo na lang, taikuan na to, idungan na to sa birthday sa mong mami. Ko, yeah, oh why not? Marag, it just happened to be, all of a sudden, mauna ni saktong oras. Thank you, Lord. Kasi Lord talaga nagbibigay, tagaan ka ng Holy Spirit ba nga, ma-realize o ma-accept ni siya. Kay, pag magminyo mo, siya ang center sa inyong relationship, ang inyong blessing, mag-uros, unya ka nang mag-open siya sa inyong, kanang abundant nga kuan sa inyong life. Nya, dili siya ang klase Couple. nga high maintenance. Kuan siya kanang, na, okay lang, kibaw siya unsa ka importante akong trabaho nako. Og na ako'y project, kibaw siya nga mo change ang among routine na sad kay sayo ko matog, sayo ko mumata nya siya mo hatod nako sa trabaho, siya mo kuha nako sa trabaho kay kuan kamera mang duha, we don't have help. We don't have a driver. Ako since 1989 wa ko'y PA. Grabe naman dyan. Independent. Yeah. So, eldest daughter syndrome mo niya. Kuan sa di isag ko ganahan og gubot pas lukot. Na, di ba? Pagsamahan pa nimo ba? Pakisamahan pa niya puro pasayop. Di mahay. Ako mangunot na ako kasi ang botox dai mahal. Anak ko dahil kag mauna pero at least. Uy, pero what a beautiful life story. Uy, palakpakan nato siya, Ma'am Chance. Ato aning idiretso, ang closing nimo idiretso nato ni sa Ultimate Yaw-Yaw. Akong ultimate yaw-yaw sa imo is what a beautiful story of a risk-taker human being. Na kana di ang pagka-risk taker nimo kandi bilang president sa bahala na gang BNG layo imong naadtuan tungod sa imong pagkabahala na. And kanang despite sa daghagi pang-agian sa kinabuhi, naagi beautiful plan si Lord sa imuha. Kay ang plan ni Lord sa imuha day gigamit niya tong katong mga heartaches nimo og imuhang mga experience nga kung asa ka karon ikaw na si Chanda Romero nagahatag og beautiful story sa mga movies, beautiful nga mga acting, beautiful nga dahan kag nahimo nga mga movies, pero mas beautiful pa day imong story nga na-share sa mga tao. And ingani always hope. Na ay hope nga nahatag imo ang story kay despite sa ingan di nakagusto og relationship, di nakagusto og ana, pero gitagaan gyapon kag beautiful story ni Lord of Love. So, God moves in mysterious ways. Ilabi na sa imuhang experience sa 72 years old. Grabe na agyapoy hope, na agyapoy beautiful story nga ma-share, ma-impart og dili na stop. Tabangan na tog ampo si Ma'am Chanda Romero sa about sa iyang heart towards iyang papa. Kay ang wala gi imposible sa prayer. So moto kong ultimate yaw-yaw sa Wow, kana ikaw human na. Iyan na lang. Dili kay moto naman to. Nasulti naman na tanan. No. Ikaw Dili. Sa akong kinabuhi naka two keywords nga ako na pick up sa imong kuan, ang risk taker o ang story. Okay. Ang akong storyawa pa mahuman. Ang akong pagka-risk taker sa una, permi lang kumuambak anang pang agani ko kibaw na bay tubig wa pagpataka lang kog ambak tan-awa lang gyud ang grasya ug ang guidance ug ang mercy ug ang blessing sa Ginoo sa tanan nga akong gisudlan nga peligro. Wa gyud ko niya pasagdi. Yes. Sa kadaghan og sayop nga akong gihimo, sa kadaghang kasing-kasing nga akong na-break, sa kadaghang kuan karon naalang gihapon siya. In the end, peaceful lang gihapon ko sa akong kaugalingon kay grateful ko nga in spite of everything nga akong nahimo, wa gyud ko niya pasagdi. Munang karon ang akong story wa pa na mo end. Siya ray kibaw gano sa ara mo end. For as long as buhi pa ko, ganahan ko mo grow every day. Bisan pag
usa ka new word a day ko ana sign na nga gatubo paghihapon ko. Wa na dili na mo hunong kay ug mo hunong na og kuan fertilize ang imong yuta sa imong kuan sus murag baran na kaayo. Wala sad kay ika-share sa kalibutan sa imong anya as karon bisag 72 na ko ang ako lang sang iampo nga ang iyang gihatag nako one of the greatest gifts nga iyang gihatag nako I think aside from kuan ang love sa akong bana ang pagpangga sa akong pamilya nako sa akong the few friends nga true and tested nga gamay ra na may apra and kuan ang usa sa blessing nako kana akong talent. So ganahan ko magamit lang gihapon nako na somehow to give life to a role nga naay makatunan ng tao. A simple smile nga kanang usay mo ay Miss Chanda or ganito ang character usahay mo ay Miss Vice Mayor. When you smile back at them, maunay gift nga imong mahatag unya inigtan-aw nimo sa ilang mga naong bitaw nga mulighten up gyud ug makakita sila. That's a great joy to me nga sus sa ilang siguro wa kakibaon sa ilang giagian sa kinabuhi ana pero the fact nga nakahatag kag kalipay nga nakasmile sila dako kay na nga joy para nako. Ma'am Chance, salamat Ma'am Chance. Sa imo. Thank you kaayo. What a gratitude kana full of gratitude this season sa life ni Ma'am And Chance. hope. Para sa imong giingon, another word nga ning imong gigamit, hope. Yes. Hope yun na. Oo. So di pa huli ang lahat sa tanan nga managatan-aw ha, tanawa ang kinabuhi ni Ma'am Chance. Ayaw mo ka bored sa inyong life. Si Ma'am Chance yung kinabuhi niya all of her life is a risk taker. Larga lang larga lang. President sa BNJ magpa-member na tatanan para di tama. Sige, yun niya, pag-enroll. Para di tama bored sa tong life. Salamat kayo sa imo. Salamat. This is surprisingly na kaniganahan ko ani niya kay usay makaagi kog kanang may anak ko. La, interesting lagi ni siya pararas mga bisdak Siya lang. Ganahan ko diha may gani kay nitawag mo kay ko la ganahan lagi ko ana bisdak sad ko Yes! Salamat kay pero usay kani. Usay pinaka-last na lang nga pangutana Ma'am Chance. Pinaka-Bisaya ni mga word nga pinaka-favorite. pagpangga. Ay, Pagpangga, pinangga kay kuan ug wala na sus wala wa gyud kuan. Wa gyud sulod ang atong wa gyud way kabuluhan way hinungdan atong kinabuhi. Nya kuan na maunay mo feed, maunay mo imong kanon kada adlaw daw what keeps you alive kay ang pagpangga sa Ginoo di man kay ko kuan di man kay ko religious gid nga kuan pero naa sad mi kuan on one. Masan mi kuan on one amo ra na. Yeah. Basta ako kuan lang kanang ipanggaon lang nako siya, panggaon ako akong kaugalingon kay iya man kong gi-create. Yes. Hinimo man ko sa Ginoo. With all the beauty and goodness and kuan sa imong heart mo man ay iyang gihimo. So mo na imong i-share. Dili pa ko perfect karon. Every day is a challenge to be a good person. Be kind to yourself. Kay love yourself kay ugwa biya kay pagpangga sa kaugalingon unsaon imong pangga sa uban. Pagpangga sa pamilya kay wa kay balikan og dili pamilya bisag unsaon pa nimog tuyok-tuyok sa kalibutan imong balikan imong yung pamilya. Not only your family but friends nga truly mo pangga sa gyud nimo. Yes. Muna the best sa word nga pagpangga. First time na to nakadugay. Care, love and care. Ay, the best. A motherly kind. Palakpakan na to si Ma'am Chanda. O karon, Ma'am Chance. Panay mo pakpakoy ka nanguli na sila gikapoy. Wala na sila. Dito sila, nanghilak na sila sa imong istorya, Ma'am Chance. Ma'am Chance, pasayloan lang ito. I would like to thank my producers. No, buhon ka lang sige no. Ma'am Chance, pwede niyo mo i-promote ang Sigabo.
Salamat sa suporta ninyo sa Sigabo. Daghan pa mag-ipakita ninyo nga exciting o giganahan mo sa una sa among batang Quiapo. Kani doble, triple kay lahi gid siya nga level. Hibaw ko nga dugay ni siya gipanganak, gi-create gyud ni nga para ma-perfect gyud tanan. So kani siya exciting kaayo. Sigabo with Coco Martin and Julia Montes, such a sweet person, sad. And then naasad na ang nindot kay ninyo mga support. Carmi Martin, Joey Marquez, Irma Adlawan, Edu Manzano. Grabe. Daghan pa kaayo silang Richard Kwan. Exciting ko kay makatrabaho na sad nako ang manghud ni Coco si Ron Martin nga. So Super really sweet. maunay akong gihuwat. I think he will be one of Puhon. the usa ka major actor nga bantayan. Daghan pa kanya, daghan pa nagmusud nga. kuan. Salamat kaayo nya sa kada gabi baya batangi gyud ninyo kada alas 8 sa gabi ang Sigabo. Sigabo. Palakpakan na to, Ma'am Chanda Romero. Salamat! Diyan kayo. Thank you kaayo, Ma'am Daghan Chan. kayong salamat nga inyo kung giimbitar nga ri kay sus. Palangga ka na mo, Ma'am Chan. Ay, thank you Salamat, kaayo. Ma'am Chan. Unta makabalik ka diri, Ma'am Chan, puhon. Uy, basta mag-ipon na sad kog dagag storya. Yeah. Pero kani sila, di na kay gagoogles na ako. Nakita na naman mo ang aktor na gwapo kayo, ha? Salamat once again, Ma'am Chanda Romero! Thank you! Hangtod sa sunod na mga itong panag-uban. Salamat sa inyong pagtanaw diri lang sa... What?